Oh, si Sir Santi retire na pay avocado dito. Oh. Ay tato videohan oh. Dagko kay guys. Oh. Palit na mo. Ina siya timbangan diri. Oh, ina. Ay ang punuan na redress gawas ay. Saka may bahay-bahay. Oh. Imo anang kwan? Tree house? Ang duyan akin. Ha? Naiduyan oh. Yang avocado na radri gipabitay-bitay ra. Saan duyan? May duyan just sa loob. Ah, sa loob? Diyan ako permit. Ah, sus. Narada ang session. Bakit may kuryente dito? Well, kasi may pan. Mapay aircon. Pag medyo mainit sa Loob. gawas, dyan ako. Diri ka, Kaya pan. nagtambay. Oh, haya-haya ning retire. Kanya, Parking ng aking motor. oh, adventure. Oh, yang adventure bike. Nadala na nimo sa kwan? Nagdala ko na Lusaran. sa Toledo City, saka sa Simala. Nya. Nay pasahero wala. Ikaw ra. Wala ako lang. Oh, kuyaw kay na oh. May bago na ko nang nigi. Mo ni life of retiree. Unam likay ka ng tangke nga pangkuan ba? Yun yung yung sa refilling. Refilling station. Oo. Kasi tawagan na tangke sir? Ayun ko, nakalimutan ko na. Oh, nindot kayo. Daghan pa kayo baligya diri oh. Papay avocado guys, kamo ray kuha diri. Papay bunga. Oh. Salamat kay Sir Santi. Oh. Fights kayo. Na adventure bike oh. Converted dry bike. Right. Nya imo sa na sir? Nari ano na ay ano mga Dira.